Tungod kay nagmagahi ang manager ug ang motorcycle dealer sa pag-uli sa giembargo nga motor ngadto sa customer aron unta mapadayon ang pagbayad sa binuan nga bayranan sa giutang nga motor. Mupadala og demand letter ang customer nga si John Ayan Maturan ngadto kang Gerald Alcober, ang manager sa dealer og motor nga nagbase sa barangay Magikay, Dakbayan sa Mandawi. Si Alcober nga gikuhaan sa iyang habig sa Brigada Action Center nangatarungan nga usalang siya katrabahante og pagbuot sa management ang pagbaligya sa giembargo nga motor ngadto sa laing customer bisan pa man kung nakapangan kini kang Maturan base sa record sa LTO. Giangkon ni Alcober nga ilang gibaligya ang motor tungod kay ilang na embargo gikan kang Maturan human napakya sa pagbayad sa 4 ka buwan nga datahan. Mihangyo unta ang negosyante nga Maturan nga hutdan og bayad ang 4 ka buwan nga bitay ug misaad nga dili na mupalta sa binuan nga bayranan sukwahi sa nangagi kay nataligaman gumikan kay dunay giasikaso nga negosyo sa probinsya. Nagmagahi ang dealer sa motor gumikan kay ilang gibarugan nga nahali na ang motor, makahatag sila og laing unit kung kini i-cash o pangitaan pa og gripo sa laing branches. Apan walay kasiguruhan kung kano sa mahitabo. Hinungdan nga wala mauyoni sa customer kay ang gusto kadtong ilang nasugdan og data. Subay niini, giandam na ang mga legal nga dokumento sa customer nga si Maturan alang sa pagpadalag demanda ngadto sa dealer sa motor. Lakip ang manager niini nga si Alcober. Hinuon gihangop kini ni Alcober ang posibilidad o girespeto ang customer nga hayan mo kiha kaniya tungod sa giembargo nga motor nga way pananghid ngadto sa customer nga gibaligya sa laing customer. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.